Giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasi nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasi nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding.
pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyog mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Mayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og higayon panahon nga mag-uban na usab ta sa pagpaminaw sa ihang mga pulong o paghatag mga kaigsonan sa pagtagad sa mga mensahe gikan sa matag usa. Sa dili pa nato hisgutan ang mga mensahe nga gikan kaninyo, mga mensahe usab nga gikan sa pulong sa Dios, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Pasalamat ta nga iyatang gihatagan og panahon higayon nga maghalad na usab sa atong kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios. Dili nato kalimtan nga ang tanan nga niya kanato kusog nga iyang gihatag, mga kaigsuonan iyan ang gihatag nga may katuyuan. Ingon ang Biblia mga kaigsuonan nga bisad unsay inyong buhata sa pagdaig pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo sa pagpasalamat o pagampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi, nga puno sa manalangin, puno sa kadasig, sa kalig-on o kabaskog sa matag-usan namo kalawas, sa kinabuhi Ginoo, bisan pa sa matag-usan namo kapinoy-anan, matag pamilya. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo. Imo na usab kaming batayan o panalipdan ni ining adlaw aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Imo na usab kaming tudloan og gihan og pahinumduman sa angay namong buhaton, sa angay namong makatunan sa among pagpuyos kalibutan. Nagpakita kanunay ang imuha nga gihimo sa imong gugma kanamo ugad nga walay gayoy nakulang sa amo ang pagpuyo sa kalibutan. Imo kaming gipakaon, gipistihan, imo kaming gipainom ug unsa may among gikinahanglan wala nimo ihikaw. Busa ani o Dios ang matag-usan, nagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpadayeg magkasinuhog kanimo labos sa tanan. Pagpaminaw na usab sa imong mga pulong nga maghatag kanamo kusog sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Kay diha sa among pag-alagad kanimo amahan do na gayoy kahimuan ug do na gayoy panalangin nga imong giandam. Sumala sa imong saad nga kami imo gayong suklian. Sumala gayud sa among nabuhat sa among pagpuys kalibutan. Salamat o Dios kay mo kami gipanalanginan karon. Salamat Ginoo sa imong pagbantay kanamong tanan. Amo kang daygon, salamatan, pasidunggan, alagaran sa among kinabuhi. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong butag, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios sa matag-usan nato kakinabuhi. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Ako nagtuo nga ikaw ug ako kitang tanan gipanalanginan gayud pag-ayos sa Ginoo. Tungod kay ang ihang gugma mga kaigsuonan wala gayud mulayo sa ato ang kinabuhi. Kanunay ta niyang giubanan, kanunay ta giproteksyonan mga kaigsuonan. O ang ihang gugma mga kaigsuonan sa tanang panahon maunongon. Ang ihang gugma kanunay niyang gipabati sa matag-usan nato kakinabuhi. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo niining taknaa o niining adlaw. Dalaygon ang Dios sa imo kinabuhi. Mayong buntag, mayong pakig-uban no sa ato ang mga listeners sa 101.3
FM station nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu, mga igsoon. May buntag mayo nga pagpaminaw ato mga kaigsunan diha sa Maliagang, Nilandong Marvin, Day Eden, ug ato mga kaigsunan diha nga nakasuod sa ato ang programa pinaagi sa pagpaminaw sa pulong pinaagi sa pagpaminaw sa FM station. Ato nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kanatong tanan. Bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gugma na dasig nagalingon sa pagtuo ko. Mayong buntag, no? Mayong pagpaminaw ni Risa Medrano. May buntag nimo diha, Sister Risa. Mayong pagpaminaw usab ni Marilona Sigira. Maayong buntag Pastor si Angelo Sasa Inilaso og si Glory Donaire Fortuna. Maayong pakiguban o good morning og ni Mila Sabroso. Mayong pakiguban ni Dong Raymond Candelario. Amin. Maayong buntag Pastor. May buntag ninyo diha Dong Ray. Kumusta mo diha? Og salamat sa Ginoo sa iyahang pagpanalangin ug pag-uban ka ninyong tanan. Mayo nga pakig-uban ni Evelyn B. Buhanghang. Blessed morning po Pastor. Ang Dios nagpanalangin kanunay kanimo. God bless. Amen. I receive, no? Ang pag-naa na gani mo deklarar nga imo igsuon panalanginan, proteksyonan ka sa Ginoo. I-receive day na, agrehi day na mga kaigsunan, no? Si Marilona Sigira request awit Pastor, walay higayon. Sige, ato na nga pangitaon dire kanang imuhang gi-request nga awit makalangit nga walay higayon. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan nga sa sige nako hulat-hulat pailog gyud, no? Maka-cut-on ra gyud ko sa mixing sa mga sonata na nagyud ko'y nahuman mga kaigsunan pag mix og mga sonata gamit nako ang software nga mix trap unya kay wala man ko'y license. Maglisod ko export mga kaigsunan, di ko ka-export to MP3 sa mga sounds nga ako ang na-compose, sa mga kanta nga ako ang nahimo. Unya na mga panahon mga kaigsunan nga maluya ko, doon ako yung mga panahon nga mabugatan. Unya normal ra gyud na mga kaigsunan. Unya ang tambal ra gyud mga kaigsunan. Hatag na pod sa pagdaig, pagpasalamat ngadto sa atong buhig nga Dios. Unya dasigod na pod ko sa Ginoo mga kaigsunan padayon, pailog lahutay ra gyud. Angtod mga kaigsunan nga nakabaton ko og laing software nga dunay license. No, salamat kay sa Ginoo nga maka-export na gyud ta og mga awit to MP3. Unya daghan pag gyud kaayo nga ako ang gamon buhaton mga kaigsunan kay kutob pa man sa MP3. So kinahanglan pa nako ni siya nga tun-an para ako ning ma-post sa ato ang Facebook Live or sa Facebook account at pulong mo kinabuhi ko even sa ako ang personal account. O niya mabutang nato ni sa YouTube. Sa pagkakaroon mga kaigsunan ako pa ning gitun-an kay kutob pa man sa MP3. Pwede siyang ma-share to share it pero dili pa nako makit-an diha sa ako ang PC nga akong ma-post diha sa YouTube o ma-upload diha sa YouTube. Muna nga salamat sa Ginoo sa iyahang pag-atiman o pag-amuma o paghatag usog kadasig mga kaigsunan sa pagpadayon, no? Sa cut-on sa mga butang nga mahimaya, malagaran, mapataas ang Dios sa atong kinabuhi.
Mao na nga salamat kay sa Ginoo. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. Ug si Janjan Galas, good morning. Si Elver Sweetie, praise the Lord, good morning pastor. Amen. Oh, salamat kaayo sa Ginoo. Si Wagas Rico, blessed morning pastor, dalaygon ang Dios sa matag adlaw sa tibuok kinabuhi nga mga katawhan. Sel Piñas Gonzaga, good morning. Maing buntag nimo diha Sister Iris. Si Alan Torres Obin, good morning Pastor Gideon. Salamat sa lain na usab nga adlaw nga gihatag sa Ginoo. First day of August. God bless you Pastor. Amen. No? Pizza uno ron sa bulan sa Augusto. Niya kining Agosto kaniadto mga kaigsuonan, matud pa kung naay mag-ulan sige pug ako sig magpagustor pug ulan. Pero salamat ta sa Ginoo nga ang atong panahon karon mayro kana bitawng timpla-timplado na. Si Rivera Rachel, good morning Pastor, dalaygon ang Dios, salamat sa ihang kaayo kanunay. Amen. Kayang gugma mo kanunay gyud maunong hantod karon nabuhi ko sa pagka. Mayong pakig-uban ni Elena Alisna Kuama, good morning Pastor, kumusta Pastor og sa imong pamilya Pastor? Dalaygon ang Dios ni ining kabuntagon sa iyang pagkamaayo. Tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi nga hangtod karon naginhawa pa kita. Bag-ong kusog ug bag-ong kapaskog ang iyang gihatag sa matag adlaw. God bless you Pastor and your family. Salamat kayo Sister Elena Alisna Kuamag. Hangtod karon Si Abinido Idilin, bless August 1st day Pastor Gideon. Thanks God for everything, especially sa pulong nga imuhang pagadalhon Pastor watching from Kuwait. Maayong buntag nimo Ibinido Adilin, Sister Adilin, good morning. Bless ka sa Ginoo sa imuhang pagtrabaho diha sa Kuwait. Lamang ayaw kalimti ang tinuod nga pagkabuot ug pagbaton sa panalangin sa Dios. Kanang hingpit nato maikinabuhi ang iyang pamaagi. Kay kung dili man gud nato maikinabuhi ang iyang pamaagi, igo lang ta mga kaigsunan magtan-aw sa mga taong nagmalampuson sa ilahang kana bitaw nga panarbaho. Atong tagaan usab og pagtagad ang awit makalangit walay higayon diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios padayon magpanalangin kanimo. Si Sasi Kundi, good morning. Charlie, maayong buntag. Og si Pastor Gregorio Kiring, may buntag ninyo diha Pastor sa atong igsuon nga Laslite. Si Elena Alisna Kuamag, pwede ko request awit makalangit Pastor, imong kanta Pastor, gitara. Salamat. Murag Sister Elena, murag nalimot man ko aning gitara. Murag pila na gyud ni katuig. Bulan para bakaha. Wala na ko makanta. Ako lang nang balikan, pero ako ana nga gam-ag record diri naaraman ko i-copy nya ako na nga i-record kanang gitara. Salamat kayo sa imong pagpukaw anang maong awit gitara ato sa nang nahimo diri sa ato ang programa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Sister Pamela og ni Gao Albert Dinoyo, may buntag may pagpag-uban ninyo diha. Mayo nga pagpaminaw ninyo diha Sister Pamela, Day Pamela, Gauro Albert og ni Paring Joel kanang managsilingan nag-igsuon nindot kayo ang pagpuyo bitaw nga malipayon na kanunay ang pagsinabtanay pagkanindotas managsuon. Maayo nga buntag ninyo diha og Tia Rita, maayo nga buntag ni Tio Jose, maayong buntag ninyo diha Tio og Tia. Ang Dios padayon magpanalangin og may buntag maayo nga pagpaminaw ilabi na sa ako pong ugangan diha Papa Binbin, Mama Bibin. Matud pa ni Day Pamela, good morning Pastor, salamat sa Ginoo Pastor nagmalampuson amo ang pagharvest sa mais kagahapon pagkanindota no. Oy pagkanindota gyud.
harvest na gyud ay ang mais. No, ang ilahang uma mga kaigsoon na nagtapad na pod sa amo ang uma. Unya wala pa man masaburi carrots ang among uma, hulat-hulat pumisulan. Una nga wala po taon wala po taon na ani. Ay pag-upa man putong na natamnan pod og mga kamote ginagmay lang, no, niya na ay mga bulubalanghoy pagkanindot ta bulubalanghoy. Mga gulot mon inana gyud nang naatas sa kabukiran. Importante do na tay makaon og do na tay makoy-koy, basta ang atong kinabuhi walay laing naalagaran kun dili ang Dios. Mayong buntag ni matud pasalamat sa Ginoo pastor nga nakasugod gyud ko sa imuhang live karon. Oy pagkanindota. Matud pa nakapaminaw na pod mi pastor, shout out Mama Rita, Kuya Joel, Ate Cora, Papa Jose og sa ako ang habi pagkanindota, no. Murag ni Ismail gyud ang imong habi, basta kay habi na gani hisgutan mukiligon gyud taon, no. Si Maisa Alvarado, good morning pastor, dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon, amen. Si Belinario Florentino, good morning. Si Maisa Alvarado, request kog song ngayan. Sige, angayan ka. Ato ning tagaan og pagtagad ang imuhang gihangyo o gi-request sa atong programa. Nindot kayo mga kaigsuonan, no, ang gihatag sa Ginoo nga mga gamit, abisan kung pila ka tuig yung kung mga pag-antos ani mga kaigsuonan nga maka umol bitaw ko og usa ka kanta gyud nga ako kita gyud nakaumol mga kaigsuonan. Ang mga kanta daghantang nakanta nga naumol, ang problema kining duyog o kaning pag-record, pag-mixing mga kaigsuonan mo ay akong gitun-an niya. Salamat kay sa Ginoo nga iyata gitaga ag license sa pag-export ni ining mga kuan kaning mga awit makalangit pagkanindota, no. Dalaygon ang Dios sa iyang pag-atiman sa ato ang pagpangalagad kaniya. Si Marilyn Sangahid, good morning pastor, good morning, ang Dios magpanalangin kanatong tanan watching in General Santos City. May puntag ninyo diha Sister Marilyn, no, pagkalayuan ng General Santos City apan duol gyud ta sa Ginoo. Silvano Mapalatan, maayong buntag pastor, may buntag may pagiguban. Gigi Gani Villarba, good morning. Si Roby Kulot, may buntag. Si Elmer Duhig, morning pastor, salamat sa Ginoo sa imong live na usab sa media kung nadasig ta sa kalihukan sa kalibutan, mas labaw jud unta ang kalihukan sa Ginoo pastor. Kay daghan karon ang kalihukan ra pod sa simbahan, ang daghan apan ilang kasing-kasing wala pas Ginoo. Dunay nangutana mga kaigsonan nga angay po natong ang tagaan og pagtagad. Ang iyang pangutana mga kaigsonan kung nganong dasig mangkos kalihukas kalibutan niya, nganong kubol lagi kos kalihuka sa simbahan, no, murag kubol kubol gyud, murag kanang murag lisod kaayo bugat, murag sa ato pang pagbati murag napugos lang taba, murag sagol ulang usa paniid, murag inana bitaw. Nganong inana daw ang ako ang gibati, ato nang tagaan og pagtagad basig mausab na pagbati sa uban, no, sa ato ang pagpangalagad karon sa Ginoo. Si Chari ang Dagansina, good morning ninyo diha Chari. Si Tingog sa Kahayag, nindot ni kay Tingog sa Kahayag, walay laing hisgutan ani pulong sa Dios. Mayong buntag pastor, dalaygon ang Ginoo karon nga takna sa kabuntagon. Pastor, na malandong ko sa akong damgo kagabi, kay naglibog ko pagsabot ani pastor, nagdamgo ko nga nang limpyo daw kog mga kulungan nga medyo hugaw daw kaayo, og samtang naglimpyo ko naay duha ka manok sa ilalom nga sa akong tan-aw nagmasakiton, og pagkahuman ako daw gitambalan kay hapit na daw mamatay. Akong gibutang sa ibabaw sa bato, pero samtang nagsudong ko himalatyo na jud og murag dili na matabang, pero pagkataod-taod mulihok naman. Nabuhi, salamat sa tubag
pastor. Maghisgot gani tagbato mga kigsunan kung arita sa espiritu ng bahin, naghisgot na diha sa presensya sa Dios, naghisgot na sa mga mensahe ug pulong sa Ginoo ug mga buluhaton sa Ginoo. Daghan kaayo nga mga buti pasabot anang pulong bato. Ang bato mga kigsunan, mensahe gyud sa Ginoo. Ang usa ka balay nga gitukod diha sa bato, wala gyud mabanlas bisan sa kakusog sa baha nga gikan sa ulan. Matud pa sa sambingay nga gipakita gibilin sa atong Ginoong Kristo diha sa Biblia. So ang bato mga kigsunan, pwede na siya nga mensahe sa Dios, buluhaton sa Dios, og mga pagtulunan sa Ginoo nga naa kang Kristo gyud. No, og ang kanang gitawag nga kulungan naghisgot na sa pagkaulipon sa butang sa kalibutan nga maoy makahatag og kamatayon gyud sa tao. Dunay igsuon o tao diha sa imong palibot nga kana bitaw nga nagkaluya diha sa pagpangalagad, ug ang rason nga nung nagkaluya sa pagpangalagad tungod kay naulipon pod sa butang sa kalibutan, mga kalihukan sa sa kalibutan. Kay kun mas paspas ang kalihukan manggod sa kalibutan, mas dasig ta usas mga hinungdan nga nung nadasig, daghan manggo makapainggan niyo manggod sa kalihukan sa kalibutan nga makapaibog gud sa mata sa tao. Unya mao dinay usas makapaluya sa tao nganha sa pagkaalagad sa Ginoo, ug hinahinay nga nahimong ulipon ang tao ni ana nga wala kay makabantay, ug dunay tao nga diha sa imong palibot nga ikaw may gamiton sa Dios nga makalingkawas ang maong tao. Dunay mga tao siguro diha nga kanang wala nay kadasig sa pagpangalagad ug wala nay kadasig sa buluhaton diha sa simbahan. Unya gamiton ka sa Ginoo nga instrumento sa kuhit, no? Nainamang ko'y mga Kristohanon nga kuhit na lay kulang, madasig pagbalik. Unya ibutang dasiga diha sa buluhaton sa simbahan. Kanang giimong gibutang diha sa bato. Kay ang pagtuo nga kanang hapit na mamatay, dili gyud na madayog kamatay. Doon naman goy mga kinaiya sa tao nga murag markabahala na ang espiritu diha sa pagpangalagad. Muna nga salamat kay sa Ginoo nga iya kang gipahinumduman nga usakas gamiton sa Ginoo sa pagtabang sa mga tao nga dunay pagtuong himalatyon. Unya dad-a sila sa buluhaton sa Ginoo para mabalik ang ilang kadasig ug mobalik ang ilang kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios og salamat kaayo sa imong pagpangutana diri sa atong programa. Nindot kayo mga kaigsunan, bation sa atong tiyan kana bitang moinom tag init-init nga tubig. Unya daghanon na tog ladok pagkanindot ta paminawon. Moingon kog i-try ra guna ninyo, makahatag yung kaayuhan sa lawas bisag unsa ka busy, okay ra gyud. Si Ricky Ragaza, good morning pastor, salamat sa kabuntagon nga ihanapon nga gihatag usa Ginoo. Magpanalangin ka natong tanan. Amen. No? Arman Nyones, maayo nga buntag pastor watching Marilog, Davao City. Wow, no? Nato mga kaigsunan nga gikan sa Davao. Nagpuyo sa Davao, nakiguban usab sa atong programa. I declare blessing kaninyong tanan. Si Juliet Valenzuela, maayong buntag diha pastor. Maayo kay nag-live ka karon. We miss your program from Bohol. Sister Juliet, maibuntag nimo diha. I-follow ang ato ang page, unya i-share ang ato ang programa gato sa inyong mga kaila kay adlaw-adlaw gyud kong nag-live. Adlaw-adlaw ko nga nakig-uban, nakigduyog ninyo diha sa pulong sa Dios. Si Pastor Ruiz, Dante Ruiz, maayong nga buntag pastor, salamat sa Ginoo kay padayon imong programa kada adlaw. God bless your program. Ako ning gipangayo sa Ginoo pastor nga tagaan ko niya kusog kay do na mga panahon nga kana bitaw nga ang atong lawas murag mangitag pahuway. Muna nga ipahaway ra pod, no? Ipahaway ra gyud. Unya ihatag ra gyud sa Ginoo ang ato ang gipangayo nga kanang kusog aron makapadayon ta sa pagpangalagad samtang do na pay panahon.
kay moabot ang panahon nga dili na biya pugyud ta ka pangalagad gamit ang atong kusog kay matud pa sa Biblia ang lawas mo balik man na siyota do nagay adlaw panahon nga gitakda ang tanan. Manang mintras doon na pa'y panahon mga kaigsuonan mga katuigan nga giandam ang Dios atong kinabuhi aton ning gamiton sa padayon sa pagpangalagad kaniya. Si Pamilya Katalan Dinoyo, mayong buntag sa tanan ug sa akong iyaan nga naa sa Amerika. Pastor, maayo lang ilahang mga panglawas inubanan sa iyahang mga anak. Si Tres Chicas, oy good morning no ni Tres Chicas nga naa sa Amerika. Islang ko na kay America God, no? Salamat kaayo Sister Pamila sa imuhang pag shout out sa imuhang iyaan nga naa sa America. Dalaygon ang Dios. Si Cherry Asindilia Liaging sa imuhang kinabuhi pastor, isa ka nga nakahatag kadasig sa akong among kay gigamit sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo, dalaygon ang Dios no. Salamat sa Ginoo sa iyang paghatag og panahon nga mahimong instrumento ang atong kinabuhi sa kadasig nga mo'y gikinahanglan sa matag usa. Si Juan Biduyas, good morning pastor, shout out diri sa ako ang mga kauban. MJ Amado Salazar, Jorcel Rindon, Wayong, salamat, God bless. Request kanta pastor, Goodness of God Bisaya lang pastor, salamat. Watching from Pasig, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Kumusta ka mo dyan? Sana mabuti lang kalagayan ninyo dyan. Salamat kaayo sa inyong pakiguban. Ang Diyos magpadayon sa pagpanalangin. Unya, ako na nga pangitao no ang imuhang request, Goodness of God, ato ni nga tagaan og pagtagad unya. Salamat kaayo, matud pa Bisaya ra gyud, para dili gyud pod malimtan mga kaigsunan ang ato ang lungwahe nga Bisayang Bisaya, mapailubon, mapaobsanon unya mahigugmaon. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Pasig. Good morning, ang Dios magpanalangin sa tanan. Si Juliet Valenzuela pastor, ang atong panahon karon 2025, ngilngig ang mga panghitabo lagi sa tibok kalibutan. Lord Jesus coming very soon. Tinuod mga kaigsunan sa inan ka nga bag-o pa lang nga pag lantaw nako kaganina mga kaigsunan, pag abli nako sa Facebook dito sa Ukraine, wa pay hunong ang gubat batok sa Russia. Unya gigubat na po sila dulon perting pagkabagaa. Unya sa laing mga lugar na ay mga tsunami, na ay mga linog. Unya kanunay panggubat. Wa pa magkasinabtanay ang mga tao. Dili po nato masabtan ang panahon karon. Grabe na ang mga panghitabo even sa kalihukan sa kalibutan. Bisan gani sa ato ang gobyerno maglisod na gani pag-adjust ang mga tao. Lisod na gyud mga kaigsunan. Kini mga ilhanan nga ang mga gisulat sa balang kasulatan dili gyud mapakyas. May buntag ni James si Nicolas Lastornas, blessed morning pastor. Greet lang ko ni Day Gia Pundador Tiruga. Request kog song Sinias. Nindot po no. May buntag nimo diha si Brother James. Nindot po ang imuhang gi-request Sinias. Sinias. Murag first time nako nga nabasa kini nga maong awit makalangit. Sinias. Sige. Ako ra na nga tagaan og pagtaga diri sa ato nga programa og atang-atangi lang. Maayong nga buntag, maayong nga pakig-uban ni Antonita Purisima. Good morning good morning kanimo diha pastor. Salamat sa Ginoo kay ni anapod ta mag-inanbitay napod sa pulong sa Ginoo pastor. Amping sa kanunay. Salamat kaayo no sa imuhang pagdasig, ampingan ta sa Ginoo. Si Alejandro Rabaca, good morning. Nilo Mabasa, maayo nga kabuntagon sa atong uban ang gugma sa Ginoo sa atong matag usa pastor. Salamat sa imong kinabuhi nga gigamit sa atong buhi nga Dios. Si Junjun Bando, maayo nga buntag pastor. Greet di ay nako akong kauban sa trabaho si Brother Adormio o kaubanan pod nako nga mga security guard.
Daghang salamat John Mark Bando di ay ani taga Davao. Uy, salamat kayo Brother Junjun sa tanang maabtikon ug sa tanan nga mga buutan, mga kugihan nga mga security guard. Good morning. Ang Dios magapanalangin kaninyo, tagaan mo kusog proteksyon og maayo nga trabaho, maayo nga inyong dutihan. Importante safety. Si Evelyn Talibrico, good morning pastor, maayong buntag ninyo diha. Si Lakina Magwan, Gmore, maayong buntag pastor, na minaw na pud ko karon. Ay salamat kaayo Lakina. Sister Lakina, ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban kaninyong tanan. Ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa aron sa ingon ang uban pong mga kaigsunan nga nagkinahanglan usab sa mga mensahe sa Dios, matagad usab ug matagaan usab sa unsa may gikinahanglan. Wala gyud laing gikinahanglan ba gyud nga number 1 mao gyud ang pulong sa Dios, kay diha sa pulong sa Dios tanan natong kinahanglan at imanon. Walay lain makatagbo sa tanang gikinahanglan sa tao, ang Ginoo lamang. Sa iyang pagtagbo, iyahan ang gipaagi sa iyahang mga pulong nga angay natong makatunan sa ingon atong maikinabuhi. Kay sa panahon nga atong maikinabuhi ang iyang mga mensahe, igsuon ko sa Ginoo kung panalanginan ra hisgutan, matud pa wala na kabutangan. Siyon ni Sudanis, maayong buntag pastor, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Watching from Riyadh, Saudi. Maayong buntag ninyo diha yuon, ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios nga padayon magahatag og mga mensahe sa matagusan nato kakinabuhi. Awit makalangit sinias ato tagaan og pagtaga diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras ato nga programa alas 6:00 na sa kabuntagon. Wala po kang ibalo sa gibati ko. Request ko sa pastor pauswagon. Salamat. Salamat kaayo. Murag na pa man toy usa. Gitara no? Gitara. Unya pauswagon. Ako ang nagsuwayan. Kanang pauswagon ako na bago pa man ang nahimo. Wala na ko na malimte. Ako lang sulayan tong gitara. Pero murag nalimot na gyud guro ko ato. No, naraman tayo mga kuan ako nya to nga i-record no ato atong kamag mga sonata.
pikadalion kay basin mabulia sa tapuhon ministry lang sa tao nyalatang duha ang pulang ta dili maganaw na. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Matod pa diri ni Lakina Magwan, request pastor gipangga. Sige, gipangga. Si Nicole Fernandez Lagyagin. Blessed morning pastor, request ko awit makalangit kani adto ako sama sa kahoyng baliko. Nindot sad no. Kani adto sama ako sa kahoyng baliko. Si Lia Asib, good morning mga igsoon og pastor og maayong buntag sa Ginoo. Salamat sa kusog nga matag adlaw. Amen no. Salamat kaay sa Ginoo. Dalaygon ang Dios ni sa tanan no naghatod ng mga mensahe. Lisel Caluso Sintina. Oh, good morning Sister Lisel Doloso Sintina. Good morning pastor and family. May buntag sa mga Sintina family. Ang Dios baday magpanalangin kaninyo. Awit makalangit akong tagaan og pagtagad gitara no. Dugay-dugay na gyud ning wala nako matagaig pagtagad. Samtang nag-ibasarang nabilasin at sa ganaksa mura man dinig ayaw usike. Ako sani nga kuanon muraga di man dinig dili man day ni kuan kanang gitara ayaw usike man day ni sige pangitaon sa nakog padayon ministry lang sa taas nyadatang duha walang tagdili maguna hindi ka waton kasi niya seryoso kung lang taon dili ikapukson kay plano sa Diyos kung sundon dili ikadalion kay basin mabulya sa tapuhon. Ang gitara ko gikan kanimo kinabuhi ko himpiti pagtumo hiyas tanin ko giampingan ko tanan ni paambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo daton ko kinibisan asa ako iduyo ko sa mga awit ko awit nga halat ko kanimo langit mong amahan pasul ako sa balang larang balaan mong timplo tuguti nga makapuyo ako adlaw gabi sa aking mga biyahe kinabuhi ko giati mang musik bisan nasa ako ana ang protection mo madahokon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara ko gikan kanimo daton ko kinibisan nasa ako
iduyog ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no Ama. So dalaygon ang Dios no sa mga request nga awit makalangit. Medyo usahay ng mga awit nga wala na ako sige og kanta. Salamat po sa Ginoo nga nasibra po ning gitara, no? Gitara ko, ikan kanimo, kinabuhi ko, hihimpikiban mo, bisan nasa ako. Murag pag sa uban pa mga kaigsunan, murag nagsalimuang. Sige, unsa ganito'y kon ani? Unsa to'y sinugdanan ani? Gikan kanimo, nabuhi ko, hingpit ibag mo, bisan nasa ako, giampingan ko, ipaambit ko sa tanang mga tao. Ang gitara kong gikan kanimo, danon ko kini bisan asa ako, iduyog ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no Ama. Pasudla ko sa balaan, langit no Ama. Pasudla ko sa balaan mo. Awan na gyud. Ako rin nga balikon mga kaigsuonan. Ari sa tas pauswagon mga kaigsuonan. Unya Sister Elena ato nang limpyuhan kanang gitara. Unya butangan nato nag drums. Nya butangan nato nag mga lead instrumental. Sumala pod sa hangyo pod sa uban, no? Pauswagon ta atong tagaan og pagtagad. Pauswagon diri sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Sa mga saadya, adunay pamaagi ang matasa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon na sayran mo, gibuhan mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gustong panalangin apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinaro ang atong Dios malipayon. Noon na sa pagpakasala
pag-alaga tarong mo. Aron ka padato, pag-alaga tarong mo. Aron ka pauswagon. Kabalo ka pa sa mga saadya, adunay pamaagi ang mataasa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang iyang pamaagi na as Biblia? Karon na sayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makaagi, pero ika'y magtinaro ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alaga tarong mo. Aron ka padaton, pag-alaga tarong mo. Aron ka pauswagon. Ang mensahe gyud sa Dios mga kaigsunan, pauswagon gyud ta, no? Pauswagon gyud ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Daton ko kinibisan asa ako, iduyo ko sa At ta mga kaigsunan sa paghatag og pagtagad sa mga pangutana mahitungod sa kahimtang sa ato pong mga kaigsunan nga nagpaabot pod sa ilahang mga hangyo, mahitungod sa pangutana nga unsay angay na akong buhaton Pastor Gideon, nganong mas dasig man ko sa kalihukas kalibutan kaysa kalihukan sa simbahan. Nindot kaayo nga pangutana mga kaigsunan o pagbati sa ato ang mga igsuon nga nangandoy og kausaban gyud sa kinabuhi. Ang tinuod, walay makapausab niini gawas lamang sa pagpaduol sa Ginoo, gawas lamang sa paghangyo o pagpangaliupo kanunay sa Ginoo mga kaigsuonan. Kinahanglan mangaliupo kita kanunay o gato gyung hangyoon ang Dios nga usba sama sa gihimo ni David nga ingon siya nga diha sa Salmo mga kaigsuonan, kung wa ko malimot mga igsoon diha sa Salmo 50 nga dunay pag-ampo si David diha nga ingon siya nga nangayo siya og kasing-kasing nga matinahuron. Kung naaba ni sa 50 ako ni nga pangitaon mga kaigsuonan. Naani sa Salmo mga kaigsuonan lamang kinahanglan nato nga reviewon gyud mo na ang importante bitaw ang pagbalik-balik gyud og pagbasa diha sa balaang kasulatan. 51 naa sa 51 ba siguro wala to sa wala to sa 50 naani sa 51 gatapad ra pod no diha sa versikulo 10. Okay, mao na ni. Salmo 51 versikulo 10. Putlia o Ginoo ang akong kasing-kasing, ug hatagi ako bag-o ug masinugtanong espiritu. Versikulo 11, ayaw ako isalikway ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako, liguna ako og himo ang masinugtanon kanimo. Si David aning panahona nibati siya og kaluya. Ang tao nga mobatig kaluya mohari day ng kaguol. Unya kabalo namang gyud ta nga ang kaguol dili gyud na makahatag og kaayuhan sa lawas. Hinuon
makahatag nagbalatian. Kana bitang kaguol mga kaigsunan, ingon si Haring Solomon nga walay laing mahatag ana kundili balatian. Kay ingon diha si Haring Solomon diha sa panultihon 17:22, ako po ni nga check upon mga kaigsunan diha sa panultihon 17:22. Ingon din nga ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. 17:22. Mao ni 17:22. So didto sa gibat-bat ni David diha siyang sulat sa 51 bersikulo 10, 11 ug 12, dinhi iyang gipakita kanato nga nibati usab siya kaguol, nibati siya og kabalaka, og nawagtang ang kalipay apan ang ihang nakita mga kaigsunan nga mubalik ang iyang kalipay mga kaigsunan sa diha nga mabati niya ang presensya sa Dios, the presence of the Holy Spirit. Mabati ni David, mubalik ang iyang kalipay. Muna nga didto sa Salmo mga kaigsunan 11:16, imong makitaan didto ang pamaagi nga nakita ni David aron makabot niya ang kalipay ug kalinaw. Ingon siya diha nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi, ang imong kalipay nagdala kanako, ang imuhang presensya nagdala na kanako katagbawan hangtod sa kahangturan. So nindot kaayo mga kaigsunan nga makabaton tag kalipay diha sa presensya sa Dios. Usa sa gikinahanglan gyud aron ang kadasig mga kaigsunan diha sa mga buluhaton sa simbahan kanang mabatunan kung nagpatudlo ta. Kay ingon si David, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. The first step nga atong makit-an nga angay natong makatunan, ang angay natong masabdan aron madasig ta sa buluhaton diha sa simbahan. Una, kinahanglan makasabot gyud ta sa pulong sa Dios. Kinahanglan mudawat gyud ta sa gipasabot sa Dios. Mudawat ta sa ihang mga pagtulunan, mudawat ta mga kaigsunan sa iyang mga pulong. Kanang gitudtulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Kana bitaw nakadungog kag wali, nakadungog kag mga mensahe, mauna nay mga sign nga madasig ka sa buluhaton sa Ginoo. Ang akong nakita mga kaigsunan nga angay natong buhaton labi na gyud sa nangutana aron mas madasig diha sa buluhaton sa simbahan. Kana bitaw mas patas ang imong pagpaminaw sa pulong sa Dios og sirad ang mga minsay sa kalibutan. Lisod man pud kaayo nga nangandoy kag nangandoy kag kadasig sa buluhaton sa simbahan. Unya ang imong naong kanunay nimong giatubang sa kalibutan. Sige kag paminaw og marites, sige kag paminaw og libak. Kinsa may madasig anak? Mao na nga likay ang mga marites, likay ang paglibak, alikay ang mga kalibutanon nga mga pinulungan, mga istorya. Lisod man kay Pastor Gideon kay akong mga trabaho, akong isig ka trabaho, akong mga kauban, pertingki ata, alawsi kaayog mga pinulungan, grabe kaayo, below the belt og mga kanang ilahang mga joke, ilahang mga pasiaw. Ngano naminaw masad ka? Adi man pastor, kay kauban man sa trabaho. Amo lagi na kung ayaw. Maraming dahilan. Pero gusto, marami pong paraan. Mao na nga, kung gusto gyud ka, mga kaigsunan, daghan mo unta nga pamaagi. Ayaw gud og response. Kung si akawan ka, usahay man gud ang siaw, murag kag dahig-dahigon man gud. Unya mainganyo sad ka. Kana bitang mangita gyud pamaagi ang yawa para dili ka madasig sa buluhaton sa simbahan. Timan ang step 1 nga makahatag natong kadasig diha sa pagbuhat sa mga buluhaton para sa Ginoo, kanang magpatudlo ta. Kanang doon na tayo nakatunan. Dili man po ta makakaton o dili po ta makapatudlo mga kaigsunan kung wa tay panahon. Daghang kaitag panahon sa barkada, daghang kaitag panahon sa mga kalibutan diha nga kalihukan. How about sa panahon diha sa pagkaton sa pulong sa Dios? Gawas nun man ta nga
gawas nun, actually gawas nun ta nga mo gamit sa ato ang panahon. Kita'y nagdaladala sa ato ang kaugalingon ug wala ni prisuha sa bisan unsang butang. Kita mo'y nagbuot, kita mo'y maubitaw ng kita mo'y paninglan, kita mo'y hukman, kay kita lagay mo'y nagbuot sa atong kaugalingon. Kanang imuhang kinabuhi, kanang imuhang kaugalingon, wag yun na hikti. Wag yun na hikti, wag yun na bilanggua. Ikaw ray gadaladala, ana. Unsaon na nimo paggamit, ikaw mo'y nagbuot kung baga. Siyarog di po ka kasabot, mga kaigo. No? Kita ra may nagdaladala sa atong kaugalingon. Maubitaw ng kita ra po'y paninglan, kita ra po'y hukman. Kay kita ra may nagdaladala, ana. Now, buti pasabot ba? Kung dili gyud ka maminaw o di ka mohatag og panahon sa barkada nga maoy maka-impluwensya nimo, mahitabo man gyud na, di man gyud na makalikay ra gyud ka ba, no? Akin sa manggoy na wa kasuway ana nga mura tao biya pud ko, no? Priha ba pud ta nga nakasinati pud og mga barkada. Mo bitaw na kumpos nako ng sisos atong higala, ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, nga anaa ka nimo, pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo. Pastor, pwede ba nga dili mabarkada ang ato akong isikatrabaho? Nya, pwede ba nako nga, pwede ra kay nimo ng pila ka percent ang imong ihatag nga panahon, pila ka percent nga imong ihatag nga smile, ano? Sa imuhang mga isikatrabaho, smile lang god. Nya likay lang, palayo lang. Ayaw ra tagda ang ilahang usahay magong kining tao sa ako nang gikaingon og daig-daigon. Mura man pog mo kuan. Murag mo igwad masad. Daig-daigon kani, mura man pog mo kilig. Mauna nga naanad manggod ang tao, nangita manggod ang tao nga daygon niya ang iyang naay mo daig diya. Nga gipasidan-an na manggod nga ang Dios lamang maoy angay daygon. Pastor Gideon unsa may buhaton kung naay mga taong mudaig, naara ba gyud taong mudaig? Actually mga kaigsonan, ang tao nga mudaig gipaubos ka ana. Timan ni ha, pag dunay mga tao nga mudaig nimo sa kalihukan sa kalibutan, ikaw mo'y gipaubos. Ginahinay kag bira. Ayaw pagtuo nga gipataas ka kung ikaw daygon. Timan nganong inana man Pastor Gideon. Timan pag mukagat kas ilang mga pagdaig, timan ang pasidaan sa Dios. Ang magpataas ipaubos. Apan ang magpaubos ipataas. Dunay mga mensahe ang Biblia mga kaigsunan nga gisulat ni Apostol Pablo nga kinahanglan ipakamaayo ang uban, ayaw imong kaugalingon. Normal ra gyud sa tao mga kaigsunan nga daygon mura daig mo kilig. Murag malipay siya. Normal ra siya. Kay mao lagi nang naay tawhanong kinaiya. Unsa may tambag sa Biblia, ayaw gamita ang tawhanong kinaiya. Did ina paharia ang balang espiritu aron ka mapuno sa kadasig diha sa buluhaton sa Ginoo. So dinhi mga kaigsunan, dinhi mga kaigsunan nga pamaagi murag dunay na ako asang tan-aw na murag nimaho man ako ang nimahong sunog. Ako asa na yung pasudlan mga kaigsunan, no? Ako asang check upon anong nimaho mang sunog. Sagdi lang. Murag maho gyud. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mong gungma, nagadasi, nagaligo sa pagto. May ragyong ako ang check up mga kaigsunan kay ang takuri nag-aso. Wala na day tubig. Wala na yung tubig. Murag na nalimgatan po sa ako ang misis kay busy po taon siya. Kinibitaw nga nakikuyog ko ninyo, nakiguban ko ninyo. Lisod po ni kayo nga kuan niya kanang
Iyan ang gihalad gyud sa Ginoo. Kay busy gyud pod akong asawa kay pagsikay-sikay bitaw sa mga bata. Lungag, luto, ni andam pag yun sa mga gikinahanglan sa mga bata. Niya naapoy gamay nga tindahan. Iya pong maatiman. O niya, ihag yun ang gihalad. Nga numang iha mang gihalad kay kanang malipayon pod siya nga nakigkuyog ko ninyo, nakiguban ko ninyo samtang nanikay-sikay mo. Kumbaga ang akong dagway, ang ako ang panahon, ang ako ang higayon na ninyo. O niya, salamat kay sa Ginoo nga ako ragyo pong daig pataas ang Dios sa iyang kinabuhi nga kana bitawng na-adjust pod sa akong asawa bisag ka busy. No, muna nga ako pong gipangayo sa Ginoo nga sunod ng mga panahon siguro mas musayo pagyud ko para mas maasisan pod nako ang unsa may dili pagyud pod kaayo kaya kay importante magyud na ang pagtinabangay no sa Pinoy-anan. Mo nang tingala kong nanimaho mga kaigsunan ang tukuri no naalamgatan o day tubig. Sige padayon ta mga kaigsunan. The first step gyud no sa pagpangalaga pagkabot nato sa kadasig diha sa buluhaton sa simbahan maugyod ang pagkat-on sa balaang kasulatan. Dapat mas makaka-on tas trabaho sa simbahan. Diha sa simbahan daghan manggo kain trabaho. Unya ang pamaagi aron makaka-on ta maura gyud ang pagpaminaw ug pagpatudlo sa Biblia. Kay diha sa Biblia mga kaigsunan pagkadaghanang trabahoon diha kanang pagkamainampuon unya pagdasig sa uban. Sa mga buluhaton sa simbahan, dili lamang sa paglimpyo, dili lamang sa pag-ayo, kundi diha pod sa kanang kana bitang panahon sa pagsimba, daghang kay nang trabahoon ana. Sa arrangement sa mga kanta, sa mga duyog, kisay mo duyog mga kaigsunan, no? So mao na nga kinahanglan diha ta magkat-on. Kay kung dili po ta magkat-on diha, dili po na moabot ang kadasig. Lisod kaayo kung ang usa ka Kristohanon way nakat-unan sa kalihukan sa simbahan, unya mas grabe ka kana bitawng kabansay sa kalihukan sa kalibutan. Usag yun sa mga kana bitaw nga siguruhon nato or dawato nato ang kahimtang yun, no? Nganong mas dasig man ang tao sa kalihukan sa kalibutan or kalibutanong kalihukan mga kaigsunan tungod kay kasagaran dipindi po na sa gitawag motibo kana bitawng naa sa kasing-kasing. Usahay mga kaigsunan ang tao manggod gustong bibo. Kasagaran bibo kayo ang kalibutan, naa diha ang tanan. Naa diha ang daygon ka o naa po diha nga daoton ka, libakon ka. Unya kasagaran gyud mga kaigsunan diha sa kalihukan sa kalibutan naa gyud diha ang kabibo. Kasadya unya naa diha tanan. Muna nga usahay maunay nakapaingganyo sa tao. Pero ang problema mauni wala kayo makit-i sa tao ni mahinumdumi sa tao nga kana bitawng ang resulta sa iyahang nahimo. Timan pag naa kay nahimo nga wala gayoy maayo atubangan sa Dios, anihon gyud na nimo. Kana bitawng daygon ka unya mugara sad ka. Kanang murab kag muigwad pod ba? Murab pog mukimbot sad kay murag og nakilig ka. Timan pag musabay ka ana, ginahinay ka nagbira, ginahinay ka ana og paubos. Kay kung ikaw na gani mubati nga murag taas ka, murag nindot ka, murag gisakyan nimo ang bitik sa kaaway mga kaigsunan, timan ang pasidaan sa Dios. Pag taas ka, mupataas ka sa imong kaugalingon, ingon ang Dios ipaubos ti ka. Mao na nga ato gyud nang ampingan mga kaigsunan kining ato ang kaugalingon nga dili nato tugutan nga ang ganti sa Dios nga giandam niya sa atong pag-alagad dili nato maangkon. Kay dili manggod maangkon sa tao mga kaigsunan
ang ganti nga giandam sa Dios kun ang tao nga giandaman niini dili makapadayon sa paghimaya kaniya. Dili makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Unya diha tag gi-struggle ni Satanas, diha siya nisod. Giyang gihatagag babag, gihatagan niya og ulang mga kaigsunan ang tao. Pero ang tinuod, wala ba gyud mahimo ang kaaway, ang yawa mga kaigsunan kung mi desisyon gyud kas pagpaduol kanunay sa Ginoo. Kaysa ako nang gikaingon, kita'y nagdaladala sa atong mga desisyon. Kita'y nagdaladala mga kaigsunan, no? Muna nga kita mo bitaw paninglan. Unya unsa may mga gikinahanglan akong buhaton mga kaigsunan aron makabaton kog kadasig diha sa pagpangalagad. Una mga kaigsunan, kinahanglan kag pagpamalandong. Pamalandong kung unsay mga pamaagi nga makadasig sa pagpangalagad sa Dios. So ayaw kalimti ang unang pamaagi gyud, kinahanglan magpatudlo ka. Dapat mas mabansay ka, mas kanang andam ka sa buluhaton diha sa Ginoo kaysa buluhaton og kalahiyukan sa simbahan. Mas maayo nga naa kay kadasig sa pagkat-on sa buluhaton sa simbahan. Sa pagduyog, daghan man kaayo mga instrument nga pwede pa nimong makatunan. Sa bass, sa gitara, sa keyboard. Sa gitara, duha ka klase, electric guitar o acoustic guitar, strumming o lead. Dili man na pwede nga madala sa usa ka tawo. Diha sa inyong simbahan, pertindaghana diha nga pwede nimong buhaton. Pwede kang magkat-on og drums, pwede kang magkat-on og bass, pwede kang magkat-on og kanang gitara, strumming, lead guitar, keyboard o kanta. Ang problema, mura bitaw og praktikal ang tao nga wala kayo niya matagaig pagpamalandong. Una nga ako nakita nga kapraktikal sa tao maingon nga wala manggugko anay ginansya pastor. Wala may sweldo, umatod pa sa uban mo ingon nga awa manggunay kuan pastor kanang di manggugko kadawat ang nagbugas kanang akong pagpraktis. Kay ang tinuod mga kaigsunan kanang buluhaton kalihukan sa simbahan, grabe na kasakripisyo. Una, time pa lang daan dapat disiplinado ka. Diha sa time sa pagpractice, practice yun ka. Dapat disiplinado ta. Atong hinumduman mauni. Tinuod, kung dili nimo love ang trabaho, laayan gyud ka. Kapuyan gyud ka. Kung tinuod love nimo ang Dios, dapat dili ka kapuyan sa trabaho para sa Dios. Dapat diha nimo ipakita. Ibutang karon sa imong hunahunang kasing-kasing nga imog yung pamatud-an nga duna kay love sa Dios. Nahigugmag yung ka sa Ginoo. Kay kung nahigugma ka sa Dios, imuhang panganduyon, imuhang suguon ang imong kaugalingon like ni David. Naingon si David nga, o kalag ko, o lawas ko, dayga ang imong Dios. Kay nakabantay siya, oy busy na si David sa pagdumalas mga tao. Busy na si David mga kaigsunan sa pagplano kung usaon niya pag atubang ang iyang mga kaaway. Wala na kaisay panahon diha sa presensya sa Dios. Muna nga ingon siya nga o kalag ko dayga ang imong Dios. Subot ipasabot mga kaigsunan sa atong kinabuhi do na magoy kalaay. Kitay mo tabang sa atong kaugalingon. Inani manggod sige tag pangayo pag-ampo sa uban, pastor, iampo ko nga ma-restore ng akong kadasig, ang kadasig sa akong pamilya. Unya, wa kay gibuhat. Kung nag-ampo ka, nangandoy tag kadasig mga kaigsunan, paduol ta sa Dios. Magpatudlo ta sa Dios. Like ni David, mga kaigsunan ko sa Ginoo. So, importante kaayo, diha sa pagpamalandong. Nya, malandong yun ta mga kaigsunan, magkat-on yun ta, unsay mga pamaagi, aron madasig ta sa buluhaton sa simbahan. Una diha, moapil ka diha sa mga kalihukan o buluhaton sa simbahan. Magkat-on kag kanta.
i-train nimo ang imong tingog or magpa-train ka sa imong tingog. Unya mag-cut-on kag keyboard. Sulay ra guna ninyo mga kaigsunan. Naara kay mag-cut-on ng usa ka chord. Inig sunod bulan ana. Naana po na laing chord. Di pagani moabot ang usa ka semana o mahuman ang usa ka semana naana po kay laing chord. Unya kung duna kay tulo ka chord sa gitara o sa keyboard o sa bass nga imong mabalaan, makaduyog na ka nagkanta. Tulo ka chord. Unya diha ka madasig. Dili man ko ka madasig mga kaigsunan kung wa kay makatunan. Unya usasad sa problema gud sa tao mga kaigsunan mauni. Lisod kayong tan-awon, lisod kayo ang sugod. Tinuod lisod man gyud ang pagsugod. Pero daay Dios nga motabang. Naay Dios nga mo kana bitang mugiya. Samtang nga example, pag tudlo nako sa mga pastor, pagsugod yun ako klase sa basic pastoral, 2018, pagsugod yun ako og klase, dunay tao nga hangyo nako insya nga, ganahan yun ko pastor, pero nangandoy ko nga makakat og wali, pero dili yun na mahitabo pastor, kay una sa tanan, iyan ang giihap niya ang iyang mga weaknesses. Una, ingon siya nga, pastor, ulawon kay ko. Kanang maulaw ko matubang sa mga taong. Nya ikaduha gyud pastor, number 1 siguro ni, kanang dili kay ko kabalong mobasa. Nya ikatulo pastor, nagkinahanglan kog ansyos. Pero bugat nako pastor kining maulaw ko sa mga tao niya. Di gyud ko kaayo kabalong mo basa. Makabasa ko og kuaning binisaya pero lisod gyud kaayo. Ako siyang giingnan, nakaila ka ni Apostol Pedro. Gipamalandungan ba nimo ang kahimtang sitwasyon ni Apostol Pedro? Si Apostol Pedro sigir nagdako ra nas pagpanagat. Panagat ra gyud ang trabaho. Gani ang Biblia nagsulti, si Pedro mga kigsunan o kauban niyang mananagat, wala gani sila kasulod og eskwelahan. But ipasabot, wala sila nakatunan sa pagbasa. Pero nganong nakawali man sila, tungod na sa gahom sa balaang espiritu nga nagapamuhat nila. Usahay mga kaigsunan, atong limitahan ang atong kaugalingon, nga dun nalimtan nato nga, pwede di ay nga usbon sa Dios ang unsay kahimtang sa tao. So nadasig siya mga kaigsunan. Nadasig siya inko nga, kanang problema nato dili gyud na kana bitawng mawa na siya nga problema kung dili nimo na siya taga og authority. Kumbaga ayaw ipadako ang problema kanang mga apan. Ayaw na tagaig higayon og ayaw na dawata. Kumbaga isalikway na siya sa pagkakaron. Unsay imong buhaton? Ipadayon ang pagpamati, ipadayon ang pagpatudlo. Amo to nga, inigklase na ako Birni sa gabi Domingos gabi mutunga gyud to sila. Ang naitabo mga kaigsunan, pila ka tuig na mong kuyog sa basic pastoral, nakawali na siya. Kabalo mo unsa? Karon, siya'y nagdumala ug siya mo'y nahimong pangulo sa ubang mga pastor diha sa Cebu City. Imagine siya mo'y gigamit sa Ginoo nga mo'y nangulo sa ubang pang mga pastor ug ang iyang simbahan gibutangan nag-aircon. Pagkaninduta mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unya kaniadto sa iyang pagkakristohanon, sa iyang testimony, magsige ra silang away. Dili lang nako hisgutan ang simbahan diin sila sa una nagdako sa espirituhanon nga bahin. Inigikan nila sa Domingo, maglalis na kay dugay na ligo, napay labhanan, maghilalis sila sa iyang asawa, hasta iyang mga anak. Unya, manimba sila dito, mabugnaw ang ilang hunahuna, bugnaw ang ilang kasing-kasing. Unya, ang problema sad kay sa lahi man ang imuhang pagdumala, pastor, kay dito sa among simbahan, akong asawa matulog raman. Ako iya ba tong asawa o siya ba to'y matulog? Bertig ko nung duka Nya, uli nila mga kaigsunan maglalis. Nya nagay mga testimony mga kaigsunan nga nanimba ko sila gikan.
Ini kagabi ang kinumo manglapos mas bongbong. Mauto nga sige sila liso-liso sa radyo, ilahang nadumduman ang akong programa diha sa Love Radio Cebu. Sa 97.9 Love Radio Cebu, naamang ko slot diha. Black timer kumbaga. Unya tungod kay na-bless man ang tag-iya sa Love Radio Cebu, ang manager diha. Ila kong gitagaag free, matag adlaw do na koy slot. Unya wala toy bayad, free ra to. Nya lipay kay ko kay everyday mga kaigsunan gitagaan ko nilag usa ka oras. Pagsangyaw sa pulong sa Dios, pagkanindota. Kay dili lang di ay ang mga tao ang nabag-o, pati ang tag-iya o ang manager sa Love Radio naasay na matikdan nga kausaban. Sa una mo inom, pero karon matod pa niya di na mo inom. Pagkanindota. Nya na bless kayo siya, ingon siya Pastor Gideon, bless kayo ko kay na matikdan nako nga nabag-o ko. Nya kabalo ba mo unsay sunod nga mahitabo sa tao nga nabag-o? Panalanginan na sa Ginoo. Timan nganong dunay mga tao nga lisod kaayo mosulod ang panalangin. Lisod kaayo nga magpabilin ang kalinaw. Kay mao lagi, lisod po di ay kaayo mabago ang kasing-kasing. So atong pangitaon kining pamaagi aron mabago ang atong kasing-kasing. Daghang mga wali mga kaigsunan moingon nga ang Ginoo ray makabag-o. Nganong daghang kaayo mga tao nga giampo nato. Nangamatay na lang na sila wa pa man mabag-o. So atong tan-awon mga kaigsunan, usa di ay gyud tinuod makabag-o. Sa panahon ni Ginoong Hesukristo, iyang gitudloan ang tanan nga mga disipulo. Doon na pa'y usa nga dunay kasing-kasing demonyo. But ba ipasabot nga murag kuaning kanang pwede pa di ay natong ipasangin ni Jesus Christ nga, oy, wa man tumabag-o lagi si Judas Iscariote tungod ra gyud nimo. No. Dili nato kana bitaw ang Ginoo ray makabag-o. Sagdi lang ana pastor kay ang Ginoo ray may makabag-o ana. Tan-aw nato sa biblikal nga pamaagi. Kung unsa gyud ang pamaagi nga gipakita gibilin sa Dios aron ang tawo mabag-o. Diha sa pagpangalagad. Speaking pagpangalagad, hinumduman nato mga kaigsunan, ang kabag-uhan it is a process. Doon na may mga tao nga nabag-o instant diha dayon, pero doon na gyud kasagaran nga kinabuhi kahimtang sa tao nga ang kabag-uhan process, proseso, step by step. Like example, ang usa ka tawo, sugarol, hinginom, baydor. Uni ang baba murag kwintador, kwintador. Daghan kay kumbaga. Dili na dunay mga tao nga step by step. Nawa ang sigarilyo, nawa ang inom, pero naapay pagkasugarol. Nawagtang ang pagkahimambay kanang unsay tawag ana? Kanang pagpangabit or kanang unsa na? Ang giingon sa Biblia. Sa lawayon nga pakigilawas. Pero naapa ang pagkatsismoso. So dili na ay mga inana gyud nga kanang kahimtang sa tao. Diha sa pagpangalagad. Process. Pero unsa man gyud makahatag sa hingpit nga kabag-uhan. Dunay mga sa ako nagikaingon kanang naay mo ingon nga ang Ginoo ra ko'y makabag-o. Muingon kong yes, ang Ginoo makabag-o, pero wala itago ang pamaagi sa Dios aron ang tao mabag-o. Buti pasabot ba ang Ginoo makabag-o, naa sa Ginoo ang pamaagi aron ang tao makabatog kabag-uhan. So unsa may pamaagi sa Ginoo aron ta mausab? Iya ba ning gililong? Wala ba niya ni gitudlo? Wala ba niya gibilin mga kaigsunan? So atong tan-awon diha sa sulat ni Apostol Pablo, ang pamaagi aron ang tao mabag-o. Diha sa Roma Kapitulo 12, ang gibutang diha nga konteksto or title or tema ang pag-alagad sa Dios. Sa ako nang gikaingon, samtang buhi pa ta nga nangalagad ta sa Dios mga kaigsuonan kos Ginoo, ang kabag-uhan process. So dunay pamaagi dinhi. Sa bersikulo 2, diha nimo makit-an ang pamaagi. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona.
ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kaubuton sa Dios unsay maayo og hingpit nga makapahimot kaniya. Dinhi ato ni siyang tutukan. Pisa-pisahon nato ni. Kini maong bersikulo diha sa kapitulo 12 sa bersikulo 2. Ayaw kamo pahiuyon. Number 1, ayaw. Kanang word ayaw, gitagaan ka og choice. Kanang gitagaan tag higayon nga mupili. Pero gitambagan o gidasig ka, ayaw. Naani mo ang desisyon. Mao ni ang pamaagi sa Dios, mensahe sa Dios nga gidid-an ka. Inago na imong tapad, gidid-an lagi ka, wala ka pasagdahi. Wala ka pasagdahi oy. Wala ka pasagdahi para ka mugara. Para mugara kas imong pagkamakasala. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na. Buti pasabot nga, para madasig ka sa buluhaton sa Ginoo, ayaw og ipariha ang imong kaugalingon sa kahimtang sa mga tao nga nas kalibutan, nga gusto sila og kana nga bibo nga kinabuhi nga mo resulta ra diig kalaglagan. Daghang mga tao diha sa kalibutan nga malipayon pero kasing-kasing masulubon. Malipayon nga ya kay tan-aon, bibo kay tan-aon, pero wala dai choy mo. Gubot dai kayo tos ilang balay. Daghang kay mga tao diha sa imuhang palibot. Alabi na gyud sa mga kalihukan sa barangay, kalihukan sa sitio, like example sa pista sa gawas. Sa mga selebrasyon sa gawas, mapadisko, mga kalingawan diha, murag enjoy kay silang tanahon. Enjoy kaayo kung imong tanahon ang mga tao kung makadaog. Grabe. Inom dito, murag malipayon kayo. Pero malango na ganis bisyo mga kaigsunan, bati kay nagpinulungan. Unya, wa nagyo respeto. Kumbaga ba, ang naong pirti ng bagaa. Na mga tao nga, kung di ka inom, pirting buutan na. Hilumon, pasta ng hilumon. Pero kung makainom na, haskang sabaan na. Lupig pa'y kilat og dalugdog, pirting kusuga. Maupay mo, bangkag istorya. Mao na nga, ang giingon sa Biblia, nga ang bino, ang paghubog-hubog binuang. Sagon ni mabasa mga kigsonan. Panultihon, 20 masiguro ni. Panultihon. Panultihon, 20. Ingon din sa 1. 20, kapitulo 20, versikulo 1. Ang bino, makahimo kanimog sabaan, og buang-buang, busa ang paghubog-hubog, binuang. Klaro kaayo gyud mga kaisunan og tin-aw kayo ang giingon diha sa Biblia nga ang paghubog-hubog kanang inom-inom ginagmay. Hubog-hubog man na. May pamagani tong hubog gyud kaayo kay tumbang magyud na. Hagsa magyud na wa naghilom pa sa nang hilom. Tug man na. Pero kanang hubog-hubog nga igo rang nalango mga kaisunan gara kay na. Naay mga tao nga perting talawana kung di makainom, pero perting isuga. Mawa ang buot. Muna nga binuang gyud matud pa ni Haring Solomon mga kaigsunan kanang pag-inom, paghubog-hubog. Muna nga dili nato na iuyon ang ato ang kaugalingon sa kahimtang sa kalihukan sa kalibutan. But ba ipasabot, dili nato na tagaag panahon. Dili ta mo pansin ana. Dili nato ihatag ang atong naong, atong hitsura, ato ang panahon sa kalihukan sa kalibutan. Kumbaga ba dili ta mo apil-apil. Pero mo apil-apil ka, hinay-hinay ka, nagbalik sa kalibutan. Kaya nga naman, mura magganahan ang imuhang kasing-kasing nga ngisisigi. Pero problema ang imong padulngan. So, una gyud dinhi, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Unya dinhi, mingsulod ang pamaagi nga, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. But ipasabot nga, dunay dinhi gikuha sa mga magwawali nga ang Ginoo ray makabag-o. Wala man po diha giingon nga ang Ginoo ray makabag-o.
ang giingon dinhi mga kaigsoon, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Mura ba gitwist lang nila gamay? Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pero diha gipakita ang pamaagi. Ang pamaagi mauni para mabag-o sa Ginoo ang imong kaugalingon. Niya ang klarong pamaagi. Ingon sa dinhi, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. So dinhi ang klaro og tin-aw nga kaayo nga pamaagi. Yes, ang Ginoo mo bag-o sa imong kinabuhi, pero kumustaha ang imong nauna? Pinaagi sa pagbag-o sa imong panghuna-una. Sige kag pangayo nga Lord, bag-uha kong nauna. Kung lalaki ka, sige kag ingon nga, bana bakaha karon. Lord, bag-uha kong nauna. Aw, bag-uha kong kaugalingon, usbang akong kasing-kasing, tagay kog masinungtanong kasing-kasing Ginoo, madasig ko sa pagpangalagad, bag-uha ang akong kinabuhi. Ang problema, ang imong nauna. Sige kag pangayo og kabag-uhan sa Ginoo. Pero ang imong nauna, musipat o makakitag babae nga, mao na'y problema. Like example, ikaw nga mama, nangandoy kag kabag-uhan, Lord, taga ikong kabag-uhan, kuhaan ning akong pagkatsismosa, kuhaan ning akong pagkatebdian, akong pagkamagulanon, pagkamasulubon, dali kay kung masakitan, kung masingkahan, kuhaan ni Lord. Usaon pag abot ang kabag-uhan nimo kung ang imong unahuna, sige kag naghuna-una atong libak, katong mga gilibak ka, imo mo'y gibutang sa imong nauna. Kuhaa sa imong nauna nga gilibak ka, gidaot ka. Kuhaa sa imong nauna ang mga bati nga mga pulong. Kuhaa sa imong nauna ang mga bati nga mga mensahe. Kay kung mga bati gani nga mga pulong, mga mensahe nga imong ibutang, itisok, magpabilin gani sa imong nauna, timan tanan nga mga bati nga mga pulong mensahe, basura na siya. Kabantay mo anang mga basurahan. Baho yun na. Kung ang imong nauna, siging gatapok diha ang mga baho nga mga pulong, ang imuhang kasing-kasing, kunik manas imong nauna, mabaho ang imong kasing-kasing. Kung unsay naa sa atong kasing-kasing, si Jesus miingon, maunay mo gawas atong baba. So dinhigi murag factory ang atong nauna. Diri gigaling, diri gihanay ang atong nauna ang mga butang. So ipabag-o sa Dios ang imong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa imong panghuna-una. So unsa may makapabag-o sa atong nauna mga kaigsonan? Ang instrumento pod nga mabag-o atong nauna, kining atong dalunggan, atong mata. Timan kung unsay nakita nato karon ug unsay atong nadungog karon, maunay mubutang sa atong nauna. Sige kag kabag-o, sige kag pangayo, sige tag pangayo kabag-uhan. Pero sige po tag kulik og mga bati nga mga pulong. Sige po tag paminaw og mga bati, mga mawalaw-ay, mga samok nga mga pulong. Sige ka og pangulikta ang imuhang dalunggan, sige og panawat ana. Maunay maghari sa imong nahuna. So di gyud mahitabo ang kabag-uhan. Or kaha ang imong mata, ganahan atong kimbot-kimbot, ganahan atong murag kag daygon. Munay gusto nimong makit-an, murag feel nga artista. Di gyud mahitabo ang kabaguhan. Pag di mahitabo ang kabaguhan sa imong kinabuhi, useless ang sige nimong pangayog panalangin. Kay dili og dili gyud na moabot ang panalangin. Kay sa panahon nga ihatag sa Ginoo ang panalangin, mahimo kang garboso. Kay wa pa man mausab ang imong nauna. Timan ang kabag-uhan sa imong nauna, ang kabag-uhan sa atong nauna, nas atong depende sa paggamit sa atong dalunggan. Depende sa paggamit sa atong mata. Mao bitaw ng kabantay mo sa dagkong mga simbahan. Sigig simba. Pero ngano ang kinaiya perting batia? Kabantay mo sa ubang mga dagko nga mga simbahan, dili lang ta mungalan og simbahan kay ingnon man din ta nga panaot yun ng imong Pastor Gideon,
Tunaot yun na. Siya ro wa mo kabantay. Kani adto daghang kitang gilud-lihuran. Wala di ko'y labot kay natawo man kong Kristohano na. Kamo daghan mong gilud-lihuran. Dili po ko kayong kamo kay base og mas Kristohanon pa mo sa unas kani adto. No? Pipila na to mga kaigsunan. Pipila ninyo. Nga muingon nga pipila ninyo naagay mga grabe ka seryoso nga muluhod gikas sa gawas hangtod sa sulod. Naay mga testimony mga kaigsunan mo ingon nga gitubag yun sa Ginoo kung mga pag-ampo kay niluhod yun ko gikan sa gawas sa simbahan paingon sa sulod ug lingkuranan ug ako yung gipangayo ni kuan akong gipangayo ni kuan na mama ay nana daghan kaayong gipangayuan unya gituhan gitubag yung kuno ang ihang gipangayo time pa mader unsa may imong gipangayo nga makadaog kus luto na mo na nga bati kayo grabe kapantay mo daghan kayo mga tao nga grabe kusog kayo mo simba kusog kayo mo barog sa ilang relihiyon pero pagkabati ag batasan magsiningkahanay magpadak-anay kinsay sakto magtiayon mag-away ang mga bata mura na nagnakuan magnganga na lang ng mga bata natingala ng mga bata inikadako sila na po'y mag-away kay mao may ilang rakatunan sa ilahang mga ginikanan. Unang ang uban mga kaigsunan man ibin gani man nagsuon walay relasyon, man nag-away, kung maghubog, magpatay, magbinuugay. Unya inig kahuwasan, magmahay-mahayay. Dili man na maoy kinabuhi sa tao nga kanang wala man gidesign ang tao nga inana ang kinabuhi. Bisyo ra maghinungdan. Pero nagsugod na sa pagpangulikta paggamit sa atong dalunggan ug sa atong mata. Mao na nga gamito na to atong mata, gamito na to atong dalunggan sa pagkat-on sa mensahe sa Dios, sa pagkat-on sa mga pulong sa Dios. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo, ipabag-o ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Agunito gyud na inyong ulo, ina nga bag-oho na ni akong ulo sa ngalan ni Hesus. Unya inig deklara nimo diha, ang pingi na paggamit ang imong mata, ang pingi na paggamit ang imuhang dalunggan. Ayaw na pakighiusa anang mga tao nga nagtapok diha nga daot try imong madunggan, libak ra dito, bati kay na. Maubitaw na nga si Apostol Pablo doon na siya'y tambag. Ingon siya diha sa Pilipos masiguro ni. Pilipos. Ako ni siyang uting kayon diri. Nana sa Pilipos. Pilipos kapitulo 4 versikulo 8. Sa katapusan, mga igsuon, pun-a ang inyong nauna sa mga butang nga maayo. Pun-a ang imong nauna sa mga butang maayo. Angay daygon sa mga butang matuod. Kanang tinuod ba? Dili ng mga libak. Mga butang nga ligdong, matarong, putlik, matahom, ug halangdon. So pun-a, gamita ang imong dalunggan, gamita ang imong mata. Sa pagpangulikta og mga maayong pulong, sa pagpanguliktag mga maayong butang. Maunay maghari dapat sa imong nauna. Sirad-i ang mga libak, daot, sirad-i ang mga ayaw entertainaba, kumbaga. Ayaw pod pakig-uban og pakigkuyog sa mga barkadang way batasan. Pakigkuyog sa mga tao diha sa simbahan. Dapat diha ka mohatag og panahon diha sa mga kaigsunan diha sa simbahan. Pakig-uban diha sa espirituhanong komunidad. Kay usahay mga kaigsunan, kung dili ka makigkuyog sa espirituhanon or sa mga buluhaton diha sa simbahan, dili gyud maglisod gyud og kana bitawng kawagtang ang kabugnaw nimo sa imong pagpangalagad kung wala kay relasyon sa mga tao diha sa simbahan.
sulay pag-apil sa mga practice diha sa kanang sa inyong Bible study, sa inyong mga youth group, sa inyong mga volunteer works, no? Unya dako pa kaayo na siya point atubangan sa Dios. Mga buluhaton na siya nga ang Dios nag-andam og ganti. Kanang sakripisyo nimong magtuon ka diha sa Biblia, magtuon ka sa pulong sa Dios, magpatudlo ka, timan ikaw anak mo ani sa unahan. Iblis ka pag-ayos Ginoo. Dunay usa ka igsuon nato nga naa sa gawa sa nasod. Ingon siya nga, Pastor, usa ko katuig nga nagsunod sa imong mga wali. Silent listener ko. Nya karon pa lang tuiga mga kaigsunan nga ning chat siya nako og matud pa niya nga na-bless siya kaayo nga ang iya ako ato kunong programa walay laing pagdasig kundili ang pagtuon gyud sa Biblia. Nya hinahinay siya nga nagbasa, hinahinay siyang nakaton. Unya iyang namatikdan nga damor siyang gibless sa Ginoo. Pagkaninduta mga kaigsunan. Damor siya manibarot og balahibo mga kaigsunan. Kay ngano man inani ni siya. Pag ang atong kaugalingon wa pagani moabot ang kabag-uhan, kuli nga moabot ang panalangin. Ngano man man Pastor Gideon, kay masayang manggod ang panalangin kung ang atong kasing-kasing di pa mausab. Magamit man na sa kalihukas kalibutan, magamit pa na sa pagkagara-gara. Pero sa panahon nga mabag-o na ang atong kinabuhi, magbag-o na ang atong kasing-kasing. Ang mga panalangin sa Dios dili na ni ihikaw. Malipayon siya nga magtan-aw sa imong kinabuhi nga imos iya kang panalanginan kay kabaluman ang Dios nga magamit nimo na sa saktong paggamit. Tinuod na. Mao na nga nganong wala kayo'y kadasig ang tao sa buluhaton sa simbahan kay wala nila tarunga paggamit ang ilang dalonggan. Diha ang problema gyud nagsugod. Diha gyud nagsugod ang problema sa paggamit sa atong mata, sa paggamit sa atong dalunggan. Pag ang atong dalunggan ug ang atong mata kanunay ni siyang ni-entertain og mga bati nga mga pulong, bati nga mga panghitabo, unya gisirad-an nato ang mga nindot nga mga testimony, gisirad-an nato ang mga nindot nga mga pulong sa Dios. Di gyud mahitabo nga mabag-o ka. Sultihan ti ka. Bisang magligid-ligid pagkasyota. Pagpangayog kabaguhan, di gyapon na mahitabo kung dili nimo ampingan pagdumala ang imong mata ug ang imong dalunggan. Muna niingon si David diya sa Salmo 1:1, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Diha giklaro mga kaigsunan ang mga dautan ba mutambag-tambag pud nimo. Nya mailhan nimo ang tambag sa dautan kay mura kag ulog-ulogan. Daig-daigon. Unya kargahan ka ba? Ha? Siya ro wa mo ka sabot ani nga mensahe mga kaigsuonan ko sa Ginoo, no? Kaklaro ani nga mensahe inyo ato gyuning nasinatian. Pag barkada gani nga naas kalibutan mao'y imuhang himuong barkadahon. Kargahan ra ka anak kung doon na kay problema. Ikaw nga bana. Like example, ikaw nga bana. Problema ka sa imong asawa. Ingnon ra kas imong barkada nga nganong mag under the table man ka brad, nganong magpa-under man kasi imong asawa kadaghang babae diha. Moingon pug ka nga bitaw no. Wa na. Ikaw pod nga babae na kay problema sa imuhang bana. Kay masingkahan ka usahay. Masakitan ka. Ingnon pug ka sa imuhang mga barkadang babae. Nay, nganong maguol man ka diha mintras buhi pa maglipay. Nganong maguol man ka nimong bana kadaghang pamaagi mag-afam ana ang imong kalag-ana asa paingon makabuot ba nimo ang tinuod nga kalipay kalinaw sa imong kinabuhi? Kung imuhang entertainon ang mga paingganyo, kanang mga karga sa mga tao,
So bulahan ang mga tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Ang mga taong dautan, mga kaigsunan, una sa tanan, walay Dios, walay nakatunan nga mga pulong sa Dios. Naapoy mga taong dautan, mga kaigsunan, magpakaroon ingnon nga nasayod sa Biblia, pero ang kinaiya perting batia. So ang mga taong dautan o ang mga taong matarong, kita mismo mga kaigsunan makailata. Siya rog di po kakaila. Ako mo ingon gyud kong kaila gyud ka. Kaila gyud ka. Unsa ang kinsa ang taong matarong, unsaon nato siya pag-ila? Mga kaigsunan kaila ta oy. Mao na nga ayaw pa ilad. Igo na tong panahon nga nailad ka. Ayaw na sugot nga mailad pa ka karon. Walay lain nga makatabang nato Biblia ra gyud. Mao na nga niingon si Apostol Pablo, pun-a ang inyong hunahuna sa katapusan, pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang maayo. So kuliktahon na to ang mga butang nga maayo, mga testimony nga maayo. Dili kay mas hilig kang maminaw atong libak. Naunsa di si kuan, naunsa di be. Murag kuan kay ka atat na atat kang maminaw istorya anang mga dili maayo. So maunay mo butang si mo una. Unya kung naminaw na gani gwali, pulong na gani hisgutan, haskang pagkabitayas tabon-tabon. Piting do ka Unya mangayog panalangin, muadto kag langit. Dagay ka anak mapas mo mga kaigsunan. Muna nga, naa nato gyud. Dili ta kaingon nga tungod na niya, tungod na nila, tungod na nimo. Ay na, ikaw ray gadadala anay mo hang dalunggan, wa na nimo gibilin. Ikaw ray gadala-dala na imong mata. Yes, ang Ginoo mo tabang. Kung naa kay pagpaningkamot. Maubitaw na niingon si Apostol Pablo, tungod kay ikaw iya naman sa Dios, nagpabautismo na ka, mingtuo ka sa imong kaugalingon nga Kristohano na ka. Kanang ayaw pagpaling-paling. Ayaw pagpaling-paling, Kristohano naman ka. Naabad ay born again mga kaigsuonan nga ang pagka-born mo'y nawala na hitabo, ang again ray sige. Unsay giingon sa Biblia diha sa unang Timoteo kapitulo 6, versikulo 11. Apan kay ikaw iya naman sa Dios. Born again na gud ta, Christian na gud ta, magtotoo na gud ta, followers na ta ni Jesus Christ. Lipay kay ko mga kaigsunan, akong asawa nakadawat og chat. Nga naay magpabautismo pagkanindutan, no? Iko nga karong Domingo mag-challenge tag bautismo. Kay naay magpabautismo. Kay dihas bautismo mga kaigsunan, gi-confirm na to ang atong pagtuo. Atong giburugan ang ato ang pag-ila nga doon natay Ginoo. Kay sanan ka sa usa ka kanta mga kaigsunan, I have decided to follow Jesus. So ikaw ug ako nga nabautismuhan ta, ato tong barugan hangtod nga mobalik si Jesus, nga followers gyud ta ni Jesus Christ. Sumusunod ta ni Jesus Christ. Kung hingpit ta nga nagsunod ni Jesus Christ, timan makit-a nato ang klaro kaayo nga kabaguhan. Dili kay lubog ug hanap nga kabaguhan. Pero timan process ha. Kay doon naman goy mga panahon, mga kaigsunan nga, oy, nalimot na po tagamit sa tong dalunggan, nalimot na po tagamit sa tong mata. Munang magbantay ta. Magbantay ta. Munang niingon ang Biblia nga mga kaigsunan, pag maigmat og magpaminantayon kamo kay ang yawa naglibot-libot ra sama sa leon nga nangitag tukbunon. Naglibot-libot na siya kung mata ra iyang gibantayan. Dalunggan ra ang iyang gibantayan. Makakita ang yawa nga ayay, naminaw na po nig chismis naminaw na po og libak. Kargahan ka. Munang kay ikaw iya naman sa Dios, paningkamuti nga mahimo kang matarong. Mahimo kang Dios noon, may pagtuo, may pahigugong, mamainantuson, naaday nato ang pagpaningkamot. Dili kay naningkamot lang ta nga makaginansya, dili lang mga ningkamot sa trabaho, negosyo, uban pa. Dapat maningkamot di ay ta, ng atong kasing-kasing kinabuhi, mabago. Mausab. Mga kaigsunan. Nya diha sa atong pagpaningkamot, mauna nang time nga, muingon tas Ginoo nga Lord. Wala gyud ko'y mahimo kung wala katabangi ko. Nasiga ko. Nya kung nangayo kag kadasig sa Ginoo,
Ayaw po, be wise, unsaon paggamit sa imong mata, unsaon paggamit sa imong didulungog. Atong oras mga kaigsunan, alas 7:20 naman, ay nahinay na lang po ang ginod sa panamilit mga kaigsunan. Anahihop na amoy nakuha nga mga pagtulunan sa ato ang panag-uban. Akong gipasalamatan ang Dios nga sakripisyo mo og paminaw diha. Kami po dire, kuyog sa akong asawa, sakripisyo og halad namon is Ginoo. Nga bisag inani ang sitwasyon, ang akong asawa mo ay nag-prepare sa akong mga anak. Ihagyon ang kogi mga kaigsunan, akong giingnan po siya nga ang Dios mo ay mopaani nimo ana. Mo ani ra pug ka ana, no? Gantihan ra gyud kas Ginoo. Nya ako po nakikuyog ninyo, nakiguban ka ninyo. Nya ako nagitinguha nga sa matag buntag. Kung okay ra gyud mga kaigsunan ang panahon ng atong lawas inana, magkuyog-kuyog gyud ta sa matag buntag. Nya gabi unya naay mga panahon mga kaigsunan nga naay mga lakaw, naay mga naagi panahon pod nga dili ta ka live, no? So dalaygon ang Dios nga naghatag nato og pamaagi, diin atong nasaluhan, atong napupo ang mga pamaagi nga gikan sa Dios sa pagtubag sa mga pangutana. Naghisgot nganong luya ang ato nganong luya ko pastor sa mga bulaton sa simbahan. Murag iniktin lagi kaayo og dasig kaayo ko sa kalihukan sa kalibutan. Tungod kay wala kaayo nimo masabti. Wala pa kaayo nimo mailhi kung unsa gyud ka importante. Unsa ang importante sa tao, no? Diha sa atong pagkinabuhi. Diha sa pagtuo sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsunan nga kung nangandoy ta og panalangin, dapat ang ato ang kinabuhi dili pod makaangin, no? Dili gyud makaangin. Unang awit makalangit ang pauswagon. Sa pagkakaroon medyo may pagkabisi ko tungod kay ako gyung gihatag gyud ang akong panahon sa paggamag mga sunata kay naa naman tay license sa software, naman tay software nga naay license sa paggama og mga kanta. Unya dili biya gid pod sayon kay dili biya po ko inani ka master sa bass. Labi na wa pag gani ko lead guitar. Unya sa strumming, sa keyboard dili pa gyud ko inana ka master. Inana manggod dili manggod nato makabot ang unsay angay nato makatunan kung dili po ta mo sakripisyo. Muna nga salamat po kus Ginoo nga sa buluhaton sa maniini gitagaan gyud kog asawa nga katimbang nga kanunay andam musabot unya malipayon pod siya nga mulantaw ko niya malipayon man padayon, no? Nindot kaayo alisod mapug kaayong padayon ka niya wala di ay dili po di ay malipayon ang imuhang kauban. Muna nga importante ko ang balance, no? Salamat ta sa Ginoo. Oras atong programa alas 7:23 sa kabuntagon. Unya ato tas pasalamat sa Ginoo mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Unya sa mga bana, no? Mga bana diha naminaw og sa mga asawa diha, kamo mga asawa hinumdumi ni nga muuswag ang inyong bana kana kon naamoy pagsuporta sa buluhaton sa inyong bana. Ako sa ding iskutan, no? Kadali ako naling ning basahon mga kaigsuonan, no? Alang sa mga asawa sa Panultihon kapitulo 31 ingon dinhi mga kaigsunan ang buotang asawa magsugod na sa bersikulo 10 31 sa Panultihon. Ingon dinhi nga ang buotang asawa mas bililohon pa kay sa mga lahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayod ang iyang bana. Amo na nga kung naay bana nga nagmauswagon diha tungod kay ang asawa kasaligan. Kung ang inyong bana nagmauswagon tungod na sa inyong papel sa pagkasawa nga kasaligan. Magampo ta, amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nadunggan nakatunan na sabdan sa among panag-uban. And thank you Lord sa imong pagmaymay o paghatag na mong pamaagi aron madasig ang matagusa sa mga buluhaton. Sumala sa imong plano katuyuan sa imong pagpahimugso kanamo sa kalibutan. Doon na kay katuyuan nganong natao kami sa kalibutan ug ang imong plano katuyuan imong gipasabot kanamo.
aron kami makaalagad kanimo, makasimba, makadaig, makabuhat sa mga bulaton dias tigumanan. Ug doon na may mga kaloyahon. Salamat Lord nga imo kaming gihawas ni anang kaloyahon, kay imo kaming gitudluan aron kami magpadisigon sa buluhaton, nga modala ka namo sa ganti sumalas imong saad sa imong pulong. We declare blessing sa matag usa, and thank you Lord sa mga mama ug mga papa nga niya karon nga nagig-uban sa programa, nga imo silang gi-bless, imo silang gidasig, ug imo silang gipahigmata. And thank you Lord sa kalipay kalinaw nga gipahari sa matag Pinoy-anan. We love you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amo kang gihigugma, amo kang gikinahanglan. Og salamat lang Lord Amahan nga imo kaming gitabangan unsaon namo pagpabati ug unsaon namo paghatag among gugma kanimo, dili lamang sa pulong kundi sa pagtuman sa pagkinabuhi sa imong mga mensahe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Salamat Amahan. Among itugyan isalig diha kanimong kinabuhi, diha kanimo lamang ang tanang pagdaig, kadungganan, himaya. In Jesus name, amen o amen. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanatong tanan, kini inyong isuon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Happy first day of August. Dalaygon ang Dios, magapanalangin kanatong tanan. Doon na mo yung mga mensahe pangutana, pwede ragyod ko ninyong i-chat sa ako ang account Gideon Candelario, o pwede ko ninyong i-text sa number 0932-6384-134 0932-6384-134. Dalaygon ng Dios nga padayon magpanalangin o mag-uban ka natong tanan. Good morning and God bless. Ito yan ang tanan, ihatan ni mo Isus ang mong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo